Papa, after tanan ani ako mga trabaho diri ba mo, pwede ko muuli sa diha ka diyot kay gusto ko magpahuway. Gusto ko magkaon og mga lagmig pagkaon bitaw. Wala nga na. So nakaabot na mi diri sa San Luis, Agusan del Sur, so mo ni amo ang balay. Kabibo ba, laban ni mo oy. Palihog lang, laban ni mo oy. Palihog lang, laban ni mo oy. So ay mga day no, bago na ni siya nga adlaw. Ug sorry gid kayo mga kadayers no, kay wala na jud ko naka-vlog last night. Always, gugba na sa yachts. Liyawa. Okay. In fairness inyong ante oy, murag 8 PM pa lang gali, murag nagsuka-suka na gid ko. Pero 2 AM ko ni uli gabi, okay? So mo to siya. Ganun. So karon mga day, let's talk about the present. Char lang. Okay, 11:56 AM. Karon nakaligo na ko. Nakamatahogan niya 10 AM. Tapos pag mata pa lang gid nako no, mag-sorry na lang jud ko daan mga day. Wala jud ko sa mood gyud. Wala jud ko sa mood gyud. Lami jud kay manumbagong manok bitaw. Lose mood. Balihog lang. Na may rason nga nang wa ko sa mood. Pero di mo siya pwede ingon. Balihog lang. Okay. Medyo daghan ko'y ganap aning adlaw, alright? So, gusto na ko iingon sa inyo ha, okay? So, mga dip, palihog, paminaw mo na ako, no? Paminaw lang din mo na ako, eh. So, ay nga ni. Karon, muadto kog mall. Okay, muadto kog mall. Specifically, SMC side. Okay, SMC side. Kay, number 1, mupalit ko og mga sugar-free candy. Kay para na sa akong papa, no? Kaya akong papa na may diabetes. So, diabetic siya. So, ganun. Mupalit ko, ana, kay mo na yung request sa ako nga pasalubong kay muuli kog butuan. Ugma. Okay, mo nang ganap, no? Muuli pud kog butuan ugma. Alright? So, di mag-uol kay ubanon ta mo, eh. Palihog lang, ubanon ta mo. Tawag ko cellphone. Okay, asa naman ta? Okay, mo to siyang info. Okay, naglisod yung ay aning mga panghitabo. Bitaw, sorry gikay. So, mo to siya, mauli ko. Pwede mag-uol, eh. Ubanon ta mo. Actually, tulo ang request sa akong papa. Okay, number 1. Okay, sugar-free candies. Kaya nga namin ng mga diabetic ito, kaya marag anytime dapat na kay mga candy nga marag kanon para di ka malipong, no? Sa mga nakarelate, right? Okay, number 2 yung request. Mapapalit do siya ng microphone nga Bluetooth, no? Which is grabe. Kalisod pangitaon di ay, no? Sa SM, nagana ko siya nakikita sa department store. Kanang uso bitaw, kakuan mo ng mga video sa Facebook bitaw nga. Kanang order daw siya og extra rice sa mga inasal, ganun yung naka-microphone. Only rice, please! Only rice! Mo nang request sa akong papa kay laay daw dito sa bukid. Kaya akong papa mga day. Naka siya dito sa San Luis, Agusan del Sur. Dito man pag nag-high school. Taga dito gid siya. Mugi na yung hometown. Mo po na hometown sa akong mama, alright? Info match na kayo, no? So, ay, honjo ko nyo biyay. Taga nakikugi. Ay, honjo ko nyo biyay. So, ang katulo niyang request, kay iya daw ipaayo akong iPhone 7 Plus. Kay, nabuak ba ito akong iPhone 7 Plus? Which is mo ni akong iPhone 10 akong gigamit ron. Kay, nabuak to siya. Kay, najubog inyong ante. Anya, mo na drop it like it's hot na. So, mga nabuak siya. So, iya daw na ipaayo. Kay, mo niyang gamiton nga phone para siyang karaoke sa microphone, no? Kaya ko ang karaoke nga microphone magitong Bluetooth na siya application. So, mo yung gamitin nga phone para mag-karaoke daw siya kay dako daw ang screen. So, magpaayo pud kog cellphone day karon. Oo. So, bali lang ko ninyo mga day. Kabalo ko laay kay mga day no, pero bali lang ko ninyo oy. So, mga day, since mo ulit din yung ante sa butuan, no? Magpa-digiperm lang pag buhok mga day. Dapat guwapa kay kumuli oy. Sa di ay. Muli ba yung Rhina day. Alright, yung pa-digiperm ba day karon. Wapo ikaon oy, in fairness. No, ba day ko ikaon. Kaya po ko realize, no? Dahil wiyo bitaw. So mga day, mo ni siya kung outfit mga day, no? Pero gitugno inyong ante, so feel na po nakupadung na po ko hilantan nun. So ganun. Mag-fur lang kita mga day. No, mag-fur lang kita. Fur lang kita mga day, no? Wala ba na siya ta? Alright. So, karon mag-book na ko og grabilin. Kay, mupanaw na yung ante pa nung
Seaside. Ayan, asa man akong cellphone. Wala. Muna ni Ron. Where's my phone, y'all? Ayan, alright. Wala. Sige, harot lang, ha? In fairness mga day, no, naguba man dyan akong G7X nga camera. Bugat yung DSLR. Bugat kayo. DSLR. Lihog lang. Malihog lang siya diha, no? Lo. Ay, awards. So, mo ni mga day, oh. Naguba ang akong Juju on the beat. So, mo na siya. Nagpasan ko og cross karon mga day, no? Alright. Si ate maging mga day, no? Kay mahadlok manggid siya og kamera. Ambot yung sinaab ito. Hindi man siya diha, oy. So, sa mga jiro. Hi, baby love! Ay ka cute! Hi! Meet you, baby love. Meet you, baby love. Say hi sa mga kadayers. Ay, nag-stretch mo. Nag-stretch, Micho. Hi, baby love, Micho. Sige na, no? Ug mangundolin sa ipuday ko sa iring ni Lloyd Cadena. O nga si MC. Kay last night siya namatay. Condolence ang ginang dapita. So, pag kita parang ginako sa video, bitaw nga namatay ang iring. Dahil grabe ginakong gakos akong mga iroin ko. Palihog lang yun. Ay lagi ko niya biyain, no? Ay lang, palihog lang yun. Ay lang, buka sakit-sakit, oy. Magpa-DJ per. Kanang pang kuan, short hair. Short hair. Gusto ko ingan eh. Digital perm haircut. Right. Dire ang mga kagamitan. Yung ibutang mga kagamitan no sa. Motor man. Panibutan diri mga. Napakatingis yun. So human ang mga dino pero unya ra jud ako tarungon jud og pakita gid sa inyo no. So mga dino ako karon sa APM Mall kay ako na ipayo ang cellphone no. So nako dire naningkamot ko dire. Mo ni siya, ngani siya ka damage no. So ako ipayo tas tag 3.5 daw siya no. So murag mulaban ako ana no. Kay basta wa pa na mayaw-yawan ni Papa no. So muna na siya. So, time check karon 12 AM na. So, karon pa ko na ning kamot og impake no. 3 AM dapat na nami sa airport. Mr. Alvin Polo, Miss Caroline Collins, Mr. Rodolfo Erro. Ka-cute! Kanang black nga bag, uncle. Ako lang kuhaon. Thank you. Papa, open. Ang cute.
Ay, Ginoo tabang. Ay, ito eh. Wala man si Papa Yot. Sabi na ulas dito kay Pero- naghunahuna na jud kog na anay nobina mo rito. Pagkain Sure pa. kami sa mga friends natin may. Oo, yatay kayo. Malulungkot yun sa komplisyon. Kapon eh. 2,000 years later. So mga day time check, it's 6:30 PM na niya. Ikan mi sa dagat, ga-chill-chill lang gimi dito no, niya, moto, wala kayo ka-vlog, sorry kayo no, kay ikapoy gid ko, promise, parang, klaro ba yung kayo na nga, marag, sige ra hugtog, kung makakita kong chance nga makatug, matugid ko, muna karon matug na pud ko, no, kay manglarga mi ugma sa San Luis, Agusan del Sur, muna siya ang hometown sa kong papa, ug mama, no, so, di mag-goal kidalo, gyapon tamo dito mga day, alright? So ay mga day, bago na po ni siyang adlaw no. Karon kay October 22, time check 9:30 AM na. So karon na gyud. Nakailis na gid mi, nakakaon na mi. At least nakatulog na jud kog sakto gabi eh. Muna karon mo biyahe na mi padung sa San Luis, Agusan del Sur, alright. So mga unsa ba ta oras makaabot papa? Mga kuwan do. Na 12. Oo. Papa, pag ulit dito pa, ikaw na din magluto sa Sudan. Yes. Yay! Magkurata dito. Mura dyan ako gina-look forward dito, gid pa. Kasi makuha na takwan. Adobong kangkong. Uy, kabalo ka, di ko mukha. Magsugba-sugba kaon nga, di ba kumukha ng kangkong? Sabay ko sa mga sige lang. Sugba ko ng kangkong. Sure. Uli ka, parang may itong taon yun. Oo, ni ulit, dyan ko diri para mukha ng kangkong. Salamat, no? Wala na ito gamay. Salamat, no? Kaya grabe gina kong pagsubok para makakaon ng kangkong. Ayaw pag snack ug pan sa San Luis papa, ha? Kanang imuhang mga saging ug ginamos, mga nga napod papa. Grabe na maginang pan. Uy, kahuman ng pan. So mga day, ako papaminaon si Papa sa draft sa akong kanta. Nagtukar na siya, Timay? Kusog daw, Timay. Turo ni mo may ko na sa handle mo eh. Na may Papa, paminawan na akong kanta. Ha? Ano yung mga tutun? Wala pa rin mga second voice yan nila. Ito mayaman na yan may. Hindot na. Okay, comment ni mo, Papa. Ah, siya pero kusog ang kuwan niya, accompaniment mo. Ako lang sa Flow pa man nila. draft. Ha, kana bang kuwan niya ba baho niya o kanang dili mo taw ang imong tingog mo ba? Yung sa pawan siya. Una, Nindot lang ko. gwapo ang yang beat, gwapo. Di siya Di gaya-gaya. ka kasabot sa lyrics, no? Nindot ba yung lyrics Hindi na ko makakuhaan, kaya nga nasa pawang ka mo sa accompaniment mo. So, gra kayo kasi sa akong tingog. Oo, kana ba mo ya kung pa. Ba't mo daw, Day? Tingos lang ko. Right turn ka right turn. Kini sambahan no. Mo ni kwan. 2,000 years later. Kana dai kana. Unsan sa Papa? Rubber kana dia rubber mo na. Oh, kana siya. Oh, ako na siya dia. Kana rubber mo na siya, di ba? Asto ko na gitod niya na rubber kana siya. Mo na sa diha, Papa. Gusto ka magkita ka sa pagtap sa rubber. Sige. Bubak Sa tabok na sa rubber dito. O niya nasa ko kakao diha. Makaon din ang kakao? Asa din na, Papa. Papa? Ang kakao mo na ang gamiton sa Choco Crunch. Choco Crunch. Coco Crunch. Ano, Hershey's. Di ba mo pag nasa SM, magligo na ito. Oh.
Tabangay ko sa akong gamit, Jen. Ah, Lola. Nag-fog akong camera. Kanya, Jen, kasi may uyab ni mo ron, Jen. So hi mga day, time check, 1 PM na. So nakaabot na may diri sa San Luis, Agusan del Sur. So mo ni amo ang balay diri no. So diri ko diri ko gi bundak sa akong papa og 3rd year high school ug 4th year high school. So basically diri ko graduate og high school no. So diri mga day no, as in like bukid gid kay ni siya. Mura ginong maingon. Saka bukid niya mo na mong balay. No, mo na mong balay niya. Mo na dayon na siya ang Agusan River. So doon na kayo no. So gusto ko magtagay sa una. Dili lang namin magtagay sa akong mga friends. O, di ba? Doon na kayo sa Agusan no. Sa una ga-boating ko diri sa Agusan. Pero I'm not sure kung sugtan pa ko ni Papa mag-boating karon. Pero karon mga on sa amin okay bago pa man jud kaabot diri. So mo na siya mobalik sa Agus balay. Hey la! Ya, aduh. Kapalitin ko siya be? Ha? Kapalitin ko siya bo. Tahu dah. Sabi na, dili rin siya bo eh. Kalap tabi kayo. Mun sa Pag-hi sa camera ba? Camera shy ka na? sama dia ke. Manira na ka lang. Kasi palito ninyo diri oy. Kasi palito ninyo. Ano mahadlok po camera diri oy? Ano mahadlok ang mga tao diri camera? Unsay na ah? Dia nak pakai wei nak guli. Ay, kana la, kagwapa ra nimo la. Sama dia. Udah dengan tu. Naik pun diri sa ulo ko kambing din ha. Ay, siya. Mango. Usa nga mangga? Mango fruit. Mango float? Laba sa float. Oy, instrument, may mango na no? Instrument na may mango ron, mango flute. This is my room. This is my room. Hindi, amo. Diri na lang ka mo rin naman. Ano man? Kamusta ko man eh? Dali diri ya. Kalain ba di ay? Ang aircon, mas bago yung aircon. Diri ka. Diri ko. Oh. On the light daw. Diba? So diri ko. May ko. Muna akong bagong aircon. Ko lagi butang na pagani o. Dali kayo little ban. Tara may pagkunis mo no. Bago akong foam. Pag-usan dito. Ay, ka-sweet ni Papa. Cute. Kasi sudan na to. Ka kung manok ko kuan buwad. Oy, sige. Mga day kay diri sa San Luis, Agusan del Sur, dire. Ang specialty gid diri bitaw kay bulad. Di siya ingon nga the usual nga bulad kaya mapalit sa mga tindahan. Murag ang term na nila diri kay daing, which is makakita na mo niya no kung saan na siya. Kay gusto gid ko nga makabaw mo si kabuga niya akong lugar bitaw, no? Magulo eh. Siya na manok na. Manok mo yun. Manok mo yun. Manok mo Favorite ng tuti ni Mitchu na yun. Gini ang, sige. Opo? Dili. Sayote. Macam naman ni. Bilasa ba sa akong kuan? Bilasa ba? Wala, nag-ulan. Nag-ulan, no? Sige, nag-ulan dire. Karon lang. No, oy, namalasan pagita, no? Kamalas ba? So, plaster na siya diha, mga day. Alright, plaster na siya diha. Kahugaw ba? Nahugaw na magkalit ang kwarto, eh. So, muna na siya akong bed. Alright. Labon sa mga max diri, no? So, hi mga day. Sabi. Ba atong kuan, itong buhok, no? So, hi mga day. Time check, 4 PM na. So, ang galaw karon kay canceled ang kuan, ang paglamaw, ang pagsuroy-suroy sa mga kabukiran. Canceled nga, no? Kay grabe ka ulan diri, no? So, unsay point? Karon mga day, naigihanda akong papa sa amo nga snack, no? Ikabalo magid siya nga di ko ganahan mag-snack og pan. Murabag, no offense sa mga hilig og pan diha, no? Pero ako nga pagkatao di ko hilig og pan, kaya murabag makatulog mo sa ni kaon. Uy, so ni uy, wala may lasa. Pan pamor ana. So karon tan-aw na to kung sa iyang gi-prep.
Thanks, Papa. Ikaw, di ka makaon? Alright. Let's do this. Hindi ako eh. Hindi. Mga dayo nakabalo ko, nabala ka na gid mo. Kasi gira gigug kaon. Pero gusto ko makabalogin mo nga. Aware jud ko sa akong mga pangbuhat mo. Nga wala siya good paki ba. Puta na paki. Naka-decision mag-ipig ko nga pagbalik pa ako Cebu. Mag-exercise na ko. So, kailangan nato na ako ang pag-exercise. Okay, kapansin man jud ko nga. Daghan kayo ga comment bitaw sa akong videos nga mo. Nga sige ra ka kapuyon. Nga sige ra ingon nga kapuy ka. It's because di makag-exercise. Sige ra makag-edit, sige ra makahigda, sige ra kaon, edit higda kaon, edit higda kaon. So nahanap ko nga, in fairness na kay point diha nga part. So mo na siya. Pagbalik ko sa Cebu, mag-exercise yung antig mag-yoga, di ba? Sabi sa yoga ba? Para makita na ako ang inner peace. Nako lang. Labas inner peace. Hashtag inner peace diha. Kanya, saan mo siya nga sabawens? Sabaw nga. Sabaw nga kangkong. Ayaw, ilong press. Ano ba? Eh, sige, diri daw. Sige, troha ha. Pisita pod. Pero ayaw, ilong press. Dili lagi dahil ubos. Oh, di ba? Ano ako Troha, be, practice ka, be. Teka. Practicean, oh. Good. Good job, Papa. So, ang kuan karon ani. So ba ikuan usa tong kuan mo? Kasi nag-download daw si mong karaoke, nag-loading pa, oh. Karon mga day, akong i-analyze kung saan ni gamiton ning Bluetooth ng microphone. Kaya na-download na nako ang Magic Sing app, no? Hello. So dili ni siya sponsored. Sige daw. Pa, imong favorite nga kanta dyan ang una pa. Perfect. Ano lagi ni connect? Ana, ara? Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. Amo na ni pa. Mama, ako na ni thanks. Okay, karaoke session sa to dire. Alright. Sing with me. I don't wanna go another day. So I'm telling you exactly what is on my mind. Seems like everybody's breaking up, throwing their love away. But I know I got a good thing right here. That's what I say. But hey, nobody's gonna let me down. I must take me somewhere. Nobody's gonna take me down. I must stick with you. So karon mga day, kay tungod na si Papa dito ta sa waiting shed magtagay, no.